Usa sa upat ka mga gingong sospek nga mituli sa mga personahe sa usa ka bangko sa Manolo Fortich, Bukidnon ang malampusong nadakpan sa iyang balay sa Misamis Oriental. Ang sospek nakuhaan matud pa og mga armas ug eksplosibo. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Bit-bit ang usa ka search warrant gisulod sa mga operatiba sa CIDG Bukidnon Provincial Field Unit kining usa ka panimalay sa barangay Santa Cruz sa Taguluan, Misamis Oriental pasado alas 7 sa buntag niadtong adlawng Biyernes. Sigon sa otoridad, nga gikahadlukan matud pa ang sospek sa ilang lugar tungod kanunay siyang nagapakita sa iyang armas. Upon verification, sir, nagpa-verify tayo na kung may legal ba na nagpo-possess ng baril itong si Mr. Mangcubihon, and negative, sir, doon sa verification. Kumbaga, nung magano tayo sa mga witnesses, kasi nagsabi na doon sa resident niya, lagi itong may dalang baril si Delphine. And hindi lang po baril, and may explosive pa. Nakuha gikan sa iyang posisyon ang duha ka mga klase-klaseng kalibre sa pistola ug usa ka hand grenade. Nakuhaan sab kuno siya og mga pakete sa gituuhang shabu. Dugang pa sa CIDG Bukidnon PFU nga si alias Delphine, usa sab sa mga persons of interest sa nahitabong pagpanulis sa mga empleyado sa usa ka bangko sa Libuna, Bukidnon. Samtang paingon sila sa Manolo Fortich niadtong June 17, diin nakuha sa mga suspetsado ang balor 1.6 million pesos. Kahinumduman nga usa ka pickup truck nga gituuhang getaway vehicle sa mga suspect ang narecover sa PNP sa area sa Taguluan paghuman sa krimen. Nauna lang ito, sir, si alias Delphine o itong si Anyar Mangcubihon. Kasi siya mismo, sir, yung una nating na-identify. Okay. So, upon the conduct o background check, conduct tayo ng monitoring, na-trace natin yung resident niya doon sa Taguluan. Kasi doon din natin na-trace, sir, itong Ford Ranger. The day before and after nung robbery na yon. Kasong paglapas sa RA 10591 o illegal possession of firearms, RA 9516 o illegal possession of explosives o RA 9165 o illegal possession of dangerous drugs ang atubangon sa sospek. Wala pa kini pahayag. Ako si James Paulo Yap, One Mindanao.